What watch kung ang responsableng paggamit sa energy o kuryente gilusad sa Department of Energy Region 7 ning holiday season. Kung unsay tumong niini, sayranta sa report ni Fem Ridumabo. Ning holiday season ug base sa naandan, mas taas nga gamit sa kuryente, mapabalay o establishmento tungod sa mga gimontar nga mga Christmas decorations. Tungod diini subling gilusad sa DOE Visayas ang What Watch o ang pagbantay o pagsiguro nga magdaginot sa paggamit sa kuryente. Subay usab kini sa pag-obserbar sa Energy Consciousness Month karong Disyembre. Ang mga tinun-an sa senior high school ug mga magtutudlo sa mga public schools sa Cebu City, Mandawi ug Lapu-Lapu City, ingon man gidikanan nila ang magsilbing pilot watchers. Sa pagtuon sa DOE, nasuta ang pagpasagad og gamit sa kuryente usa sa nakatampo sa mga nahitabong trahedya. This is a really timely conduct activity so that at least people will be conscious and aware of the really to need to conserve energy. Ang household mga 100 kilowatt hour in a month. So we want to see at least i-reduce nila by 10 kilowatt hour. So times number of households. Sample there is sa Cebu 1 million or how many households? 500,000 households. Dako na kayo ang 10 kilowatt hour na reduction. Sa paglusad sa programa, misaad ang naglain-laing sektor nga magsilbing watchers. Dinhi, giila usab ang mga natampo sa mga individual ug lain-laing grupo sa pagpalambo sa Renewable and Energy Efficiency Program sa DOE. Utilize sensors. Like for example, in a hallway, napulo ka suga, pero kung may sensor ka da, isang tatlo lang gasiga, pero kung nag-agi nga tao, siga siya. So you're saving actually a large amount of power. I have thought of another way to sell it, to advocate it. I think our version would be what's out. Ubalik Lance Gabutin og Rod Prado, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.